Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako di ang ipangmusta ang tanang mga mag-uuma, tanang mga mangingisda, tanang mga construction workers, o ang tanang mga OFW, o ang tanang mga drivers. Sinaot nga namo sa mayong panglawas uban sa inyo nga panimalay. Ug karon mga higala igsuon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Deuteronomio 6 bersikulo 7. Deuteronomio 6 bersikulo 7. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan og sa inyong kinabuhi. Sa 7. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay o kung magpanaw kamo o sa dayo na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Mao kana ang ato karon ipaambit mga higala o mga kaigsuonan. So, kani nga bersikulo karon nga ato nga ipaambit mga higala igsuon, nag-reminder ni og nagpahinumdom ni kanato, no? Nga kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios ato gayud nga isangyaw. Ang pulong sa Dios ato gayud nga ikinabuhi, di ba? Ang pulong sa Dios kinahanglan nga ato gayud nga itudlo sa atong mga anak, no? So, diri nga punto, kani siya nga punto sa city, kinahanglan jud nga ang ato gayud nga priority nga itudlo nato ang pulong sa Dios sa ato gayud nga mga kabataan, no? Naot mga amahan, no, inahan, nga sa diin ang atong mga anak kinahanglan gayud nga ato yung ipasabot ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Dios mao kanay sinugdan nga ang tao makasabot o makadungog niya na diha siya hadlukon sa Dios. Diha siya sa diin maundang ang iyahang mga binuhatan nga dili mayo. So, kinahanglan dai kitang mga amahan, no? Kinahanglan jud nga ang pulong sa Dios ato gayud nga sangyaw sa ato ang mga anak, no? Nagaingon din sa city, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan, no? Sa atong panahon sa mga Israelita, si Moises ginaistoryahan gayod istorya gayud si Moises kabahin sa pulong sa Dios sa mga Israelita, no? Nga kinahanglan nga ang mga kunaa kamo sa balay itudlo ang pulong sa Dios, no? Ha? Kung naata sa balay, naatay lamisa. So, kinahanglan nga ang atong mga bata atong pasabton, atong ipahibalo ang pulong sa Dios, no? Aron nga sa diin makinabuhi na nila ang pulong sa Dios ug sila mahadloko na nga magbuhat og sala tungod kay naay ga-reminder nato nga mao ang pulong sa Dios, no? So, sa mga tatay nga wala jud nagpakabana na sa pulong sa Dios, wala nila gitudloan ang ilahang mga anak sa pulong sa Dios, dili ta mo ingon nga noon sa ni bata nga buluyagon makayo dili man mutuo gahi magulo. Ang direct nato diha nga basulon ang nanay o tatay. Kinahanglan jud nga mobarog jud ang tatay. Kinahanglan ang amahan iha gayud nga i-train o yang itudlo
ang pulong sa Dios, no? No? Nga kinahanglan gayud nga ilang ipasabot na to ang pulong sa Dios nga kinahanglan na ang Dios gayud maoy atong dalangpanan. Siya ato nga kusog. Kinahanglan nga ato gayud siya nga higugmaon. Siya ra nga ato nga simbahon, no? Kinahanglan nga ang direct na mga istorya dire sa mga tatay gayud ni, no? Sa mga inahan, amahan. Nga kinahanglan jud nga i-remind, ipahibalo gayud kanunay ang pulong sa Dios. No? Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. So, kanunay ikinabuhi pagtudlo ang pulong sa Dios sa mga kabataan, sa atong mga bata. No? Aron sa pagkahamtong nila, pagkadako na nila, makinabuhi na nila ang pulong sa Dios tungod kay gitrain sila sa pagkabata pa nila sa ilang ginikanan. So, ang bata nga kanunay siyang nakakaon sa pulong sa Dios, nga paminaw sa pulong sa Dios, ang bata mahamtong siya diha sa pulong sa Dios. So sigurado, kanang bata nga maghamtong sa pulong sa Dios, siya usab magsangyaw na usab na siya sa pulong sa Dios. Ha? Mo correct na puna siya, mo kuan na puna siya, mangbadlong na puna. So kanindot kayo mga higala igsoon kita mga amahan inahan, no? Ang atong anak mo sangyaw na pud sa pulong sa Dios. Ha? Bata pa nya mo kuan na kaning mo istorya na sa pulong sa Dios nga wala na gika ulawan, wala na gikadlukan, pali na tong lipayan, no? Muna na kinahanglan karon mga higala igsoon. Kinahanglan nato ang atong anak, no? Nga kinahanglan gahinan nato, no? Gahinan nato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, ha? Sa dili pa ta matulog. Oh, natay magtapok ta diya sa lamisa ug istorya nato ang pulong sa Dios ug unsa ka maayo ang Dios atong kinabuhi, no? Sa pagkabuntag, nahawon na po nato ang Ginoo. Istorya ang pulong sa Dios. So ang bata nga pirme siyang nakapaminaw siya sa pulong sa Dios, siya hilikay siya sa tanang mga kadautan, mga dili maayong mga buhat. So mo na siya tinuod nga nagmahal sa iyang pamilya. Ang tinuod nga nagmahal sa imong pamilya, nagmahal sa imuhang anak, imong iistorya ang pulong sa Dios. Imong iistorya ang mga sayop nga dili maayong buhaton. Ug atong iistorya ang angay buhaton isip mga magtotoo diha sa Dios. No? Kinahanglan kayo mga amahan, mga inahan, nga atong istorya sa atong kabataan ang pulong sa Dios. Aron na nga atong kabataan sa diin dili siya gahig ulo, dili pasaway, no? Dili maadto sa daghang kagulanan, sa mga bisyo. Tungod kay gikinabuhi niya ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios mutuhop sa iyang kinabuhi. So, kana ang bata nga atong ginatudloan, atong ginatrain sa pulong sa Dios, maabot ang panahon nga siya na pud ang mutudlo sa iya na usab nga mga kabataan. So, pagka nindot ka kung kitang mga amahan inahan, ato gayud nga itudlo, atong ikinabuhi ang pulong sa Dios, atong ipahibalo, no? Ipahibalo nato sa atong kabataan nga ang Dios gayud mahigugmaon sa tanan. Apan ang Dios, kung ikaw magpagahi sa ulo, dili ka mutuo, aduna usay panis, adunay latigo, adunay bunal ang Dios. Ipahibalo ka na, dili ra ingon nga puro higugma paghigugma. Kinahanglan ipabalo, ipasabot sa anak nga ang Dios dili ra siya sa paghigugma. Kundi kung ikaw badlongon, di ka mutuo, gahig ulo, adunay lapdos, adunay bunal diya sa Ginoo.
kinahanglan nato nga atong ipahibalo sa atong mga anak na kung tinuotan na higugma sa atong anak na luoy ta atong ipahibalo ang husto nga pagkinabuhi diha sa Dios. Ato ampuan siya nga tudluan sa pagampo, no? Tudluan kanunay sa pagampo, tudluan sa mga maayong buhat ug ipasabot nato ang mga dili maayong buhat nga dili jud angay natong buhaton isip mga Kristohanon, mga magtotoo. Na kinahanglan mga higala igsuon, kani siya nag-remind ni siya ni si Moises ani gatudlo ani sa mga ginikanan dito sa mga Israelinhon, no? Nga kinahanglan kamong mga amahan, kamong mga inahan, itudlo jud kanunay sa inyong mga anak ang pulong sa Dios, no? Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan, hisguti, hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o kon magpanaw kamo sa dayon na ninyong katulog ug sa pagmata ninyo sa buntag. So, kinahanglan di ikinabuhi nato ang pulong sa Dios nato sa balay nga magpanaw ta, mga lakaw ta or asa ta moadto, diya bata sa parke, nagsuroy ta diha ato ijapon nga itudlo ang pulong sa Dios, no? Kinahanglan di ay ang pulong sa Dios ikinabuhi sa ato nga tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, muna nga dili ta makakuan nga aduna usab nga mga kahig-ulo, mga pasaway, dili mo tuo tungod kay ang una-una nato nga balikan ang amahan, inahan. Nga wala niya tudloi sa bata pa ang iyang anak sa pulong sa Dios mo na nga adunay kahig-ulo, badlungon, dili mo patuo. Kitang mga ginikanan ato gayod nga hinahinayon sa pagtudlo. Dili pa ulahing tanan, no? Hinayon nato sa pagtudlo, no? Kinahanglan jud nga makinabuhi ta subay gayod sa pagkamaayo nga gihatag kanato sa Dios. Hinaut mahigala igso na pumoy gamay nga nasabtan sa ato karon nga gipambit ang